gikan kang Alberto Murta Garzon Jr. Hello Pastor, good afternoon. Na ay nangutana kung unsa kuno ang gibuhat ni Jesus Christ sa langit sa wala pa ang 1844, sa wala pa siya misulod sa most holy place. Thanks, God bless. Actually, igsuon, kini nga trabaho ni Jesus Christ, sukad pa ni kaniadto sa diyang nahulog ang tao sa sala, hangtod sa iyang pagbalik, maura na siya nga trabaho. O kana nga trabaho igsoon, siya ang ato nga gitawag na tuong mediator. Tigpataliwala, no? Atong tanawon igsoon ang unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 1. Og mauni ang giingon sa balaan nga kasulatan. 2:1 sa gitawag nato og unang Juan. Okay? Yeah. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Apan kung may makasala man gyud kita adunay manlalaban nga mga tabrong mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. So si Jesus Christ mao ang ato nga tigpataliwala, siya ang atong abogado, siya ang atong advocate. Sukad pa na kaniadto sa pagkahulog sa tao sa sala, hangtod sa iyang pagbalik, siya ang ato nga tigpataliwala. So nasulod man na sa 2,300 o 2,300 days or before sa 1844 or after sa 1844, mauna na ang trabaho ni Jesus Christ. Mo ni nakasulat sa balaan nga kasulatan. Gani gidasunan ni siya sa unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5 kung aton tan-awon ang balaan nga kasulatan. Okay? 2:5 nag-ingon diri. Kay adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa tao o sa mga tao nga mao ang tao nga si Jesucristo. Siya ang tigpataliwala. Okay? Siya ang mediator. Wala na lain, dili si Virgin Mary, dili ang mga santos, kundi si Jesus Christ lamang ang tigpataliwala kasi siya mo'y nagpaula sa iyang dugo.